mo kang naghihiusa alang sa pagsaulog sa adlang nga tawhan ni Buboy. Daghang salamat sa tanan naman na binasagasa sa kinabuhi ngayon mong gihatag kaniya. Daghang salamat sa Lord sa mga gasa, grasya, panalangin ng gibukbok sa tibok pamilya. Daghang salamat Ginoo sa maayong paglawas o sa paglikay mo sa tanang mga disgrasya, kadautan, katalagman sa mga balatian o sa Lord. Daghang salamat nining tanan. Ginaot Lord nga panalingin niya mo siya nga daghan pang katuigan nga mudangat sa iyang kinabuhi ug ilikay sila kanunay Ginoo sa tanang mga balatian. Ug amahan bubuhay pa sa mga gasa, grasya, panalangin nga ilang gikinahanglan sa matag adlaw Lord. Panalangin niyo sa Ginoo kini mga gasa, mga grasya nga niya sa mga tubangan, hinaut amahan nga makahatag kini dugang kusog kabaskog sa among panlawas ug dugang pagtuong o pagsalim gadiin kining tanan nagagikan gayud kanimo Ginoo. Ining tanan ang magihalad dito sa lamatan Ginoo man pinagi sa Kristo ang Ginoo uban sa dakong panalangin ni Mama Mary hangtod sa ganturan. Amen. Sa ngalan sa Amang sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.